guys nag-ulan, so ari ko di subong sa dalom sa Casa Plaza kay nagpasilong taanay kay plano ko magdiretso sa Tibiao Bakery para magkaon sang ilas siupaw. Ito kadugay nga wala patilaw sang siupaw, so ara siya Tibiao Bakery sa Tubang sang Atrium. So bali ari na ko di subong masulod tadi bala guys, malantaw-lantaw tadi kay damo di sila mga tinapay nga pwede ta ipamahawon bala karon sa balay. So ang ila pag hindi nga bali mabakal isang ubi pandesal nila kay manamit din siya bala guys. Ang ila ubi pandesal ensaymada pag iban pa may ara pa sila bibingka dira mo, pero namit man di ang ila nga ginatawag nga bayi-bayi ara. So ara pero lang taon tang ila siupaw. May siupaw ka mo ba? May pork siupaw, may chicken siupaw, pero ang in-order ko din guys ay ang ano na lang, chicken kay wala ko na available ang ilang pork siupaw. Aga pa ko di balan guys na kadto. So ara, bibingka. Lato-laton talang kay naka-order naman ko to guys Isang college ko da wala guys sa tupad lang nga eskwelahan sining Tibiao. Ang gina-order ko gid pirmi ang ilang tirin-tirin. So ari nang akon order Pero abi mo guys sa tingalay kuya nga nalipat kuya nang order kuya balas ang kape. Mainit panigali ang pansit mulo tapos nagkape pagid kuya. Okay lang na siya Importante kaunon inumon ta tanan. Ara guys na tingala pagid kuya nga away na siya itlog. Kay do may itlog man siya sa una pero never mind importante namit ang iyang karne sa sulod. Namit man Japon guys ang siupaw sa Tibiao ang ila pansit mulo the best man guys tilawin mo bala ka namit gid siya sa pansit mulo, especially kung dugangan yung iyang black pepper na bala. So ara since nagaulan matumato na kupuli kay budlay na bala bundakan ko sang ulan karon. Ara ang General Luna ang sitwasyon sa General Luna madulom-dulom ang Iloilo City subong adlaw. So diri naman niya sa Valeria medyo matawhay lang guys. So wala traffic diba, mga 10 o'clock lang isang aga subong. So plano ko magdiretso na dito sa may atrium kay mabakal na lang ko sang sudan para pag abot ko sa balay may mga sudan nun matong akon mga kabataan. So ano manaog to di bala guys. So magdiretso ko sa sulod kay ang plano ko guys nang bakal na lang ko da lechon manok sa sulod. Sorry guys, padali na lang niya. Bakal na lang tayo litson manok para pag abot sa balay. Kaon na lang tayo lunch. Diba guys? Araw, sundan na. Guys, arin ako sa balay. Thank you so much for watching. Bye!